Karon adlaw sa Huwebes sa ikakawhaagwalo nga semana sulod sa tuig. Niining nangaging mga adlaw, madunggan nato si Jesus nga militok og mga hait nga mga pulong ngadto sa mga Pariseyo ug sa mga magtutudlo sa balaod. Nasayod si Jesus unsay naa sa ilang mga kasing-kasing ug sa ingon maoy hingpit nga naghukom sa ilang mga kalag. Istrikto kaayo siya ngadto kanila tungod kay isip mga pangulo sa katawhan may dako silang kaakuhan sa pagpuyo sumala sa kasing-kasing sa Dios sa ingon dasigo nila ang mga tawo apan dili maoy ilang gipili. Dili ikatingala nga nanalipod sila sa ilang kaugalingon gamit ang mahait nga mga pulong ilabi na diha sa publiko. Bisan pa ni ana, diha sa kinahiladman sa ilang mga kalag, ila untang maila ang kamatuuran sa mga pulong ni Jesus ug magbasol. Ang nahitabo, gipatig-an nila ang ilang mga kasing-kasing, nagdumili sa pagdawat sa ilang sala ug mihukom nga wagtangon si Jesus. Mao kini ang mahimo sa gahom pahilumon ang tingog sa kamatuuran. Pamalandong. Sa higayon nga sukdon ang akong pagtuo, barugan ba nako ang kamatuuran? Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Gikan kang Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa kabubuton sa Dios, alang sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Efeso, nga matinumanon kang Kristo Jesus, ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unta kaninyo sa grasya ug kalinaw. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo, mao kini ang iyang gikahimut-an og tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayo ni Kristo, sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios nga sa walay sukod gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam ug kahibalo, gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iya nang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya inigabot na sa hustong panahon, mao ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta ubos sa pagpangulo ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakadangat og kadaugan alang kaniya, ang iyang balaan nga bukton. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo,
kamong tanang kayutaan, singgit kamug awit, pag-awit kamug pagdayig. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awitig pagdaig ang Ginoo uban sa alpa ug sa mananoy nga awit, uban sa mga trumpeta ug sa tingog sa budyong, pag-awit nga malipayon at tubangan sa hari ang Ginoo. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyo, nagbuhat kamo og nindot nga mga lubnganan alang sa mga propeta, ang mga propeta nga gipatay sa inyong mga katigulangan. Sa ingon niini, kamo mismo miangkon nga kamo miuyon sa gibuhat sa inyong mga katigulangan, kay sila maoy nagpatay sa mga propeta, ug kamo ang nagbuhat sa ilang mga lubnganan. Tungod niini, ang kaalam sa Dios nag-ingon, padad-an ko silag mga propeta ug mga sinugo, ug ilang patyon ang uban, ug ang uban ilang lutoson. Busa silutan ang mga tawo ni ining panahona tungod sa ilang pagpatay sa tanang mga propeta sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, gikan sa pagbuno kang Abel ngadto sa pagbuno kang Zacarias, nga gipatay tunga-tunga sa halaran ug sa balaan nga dapit. Oo, sultihan ko kamo. Silutan ang mga tawo ni ining panahona tungod kanilang tanan. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, gitipigan ninyo ang yawi nga maoy moabli sa pultahan sa balay sa kahibalo, apan kamo mismo dili mosulod o gisanta ninyo ang buot mosulod niini. Sa pagbiya ni Jesus ni atong dapita, gisaway siya pag-ayo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseyo, ug nangutana sila kaniya mahitungod sa daghang mga butang. Gisulayan nila siya paglit-ag aron hisakpan siya nga nasayop sa iyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.